udto so karon di ay mo adto mi didto sa Balingwan. Oh. Madto mig Balingwan kay magpa-enroll po na si Bunsoy sa Talisayan. Nya ipadala na lang dai na nako ang tanang sanina no. Nakantong abangan ni Princess. Sa katong Maria Rina wa pa man lagi nakatugbong si Loyloy pugapon nga nagpa-enroll. Wa po niya dala ka Balingwan draman niya si Bunsoy kay Talisayan man na so dalo na lang niya. Nya muuban pug ko kay mang wan ko sa iyahan ni Princess nga kuan na pam ko kuwang good notebook. Guys, asang mama nga wa diha. Asang mama nga wa diha. Uy, mapuha pa. Wala pa. Uy, gapit ay yayang na imong litson din eh. Na imong litson. Nagkaon na niyang? Si plang guys. Sala. Nanay. Ayuling. Manghod ni Sakina. Ada. Dili lagi mo parihan na ling. Nya maniud to dai mi guys. Dani mi nagapitilayayang kay mangayo mig paniud to. O nay paniud to guys din. Nara ila sudan lami kayo. Nya si gugong yang mi mga unday mi. Ali na yang mga unta. Ganiya sa buntag. Baor man ang gikuan ni Gugong balon. Ako ni dong agula ng kao. Mga da nagkamang. Bukti mo? Lumigis doon nila kaya yung Paris and ni ugok guys. Lami kaayo. Lain naman sa lagi ng plato yan. Dahil dyan. Lah, mahulog. Ayaw ling kay mahulog ling. Tunga rata. Tunga rata lagi. Dagko ba kay dani eh. Sara manika. No, tama gata. Dito kasi ko patulog kasoy. Ali na. Tara guys, ato ang sudan pako. Wings sa kuan. Nawli kay bada. Uy, nag-abuta na kadiya ba? La. Alo. Post up siyo. Layo na lagi na sa kiki yang Iahak nga nagayabo gid sa mula di o. da. Una man siya mata sa buntag sayo ba mga alas 5 puro kapel. Dani na mo katulganan? Doktor man, sige po ko nang. Ay kanha sa kalan? Ha? Kanha sa kalan? Oo, sige. Agkahuluga sa pong gani. Mabor kay lagi. Do. Agkamang-kamang magdungo-dungo. Gida na o. Eleng. Mayroon sa na inana banig yang. Hindi siya masuso. Tik na kayo ba? Ala yakiki kidi ka man. Ayaw. Hawa di ang makasala ka. No. Undam ni nga bata mo ra man ni agdali. Lakaw-lakaw gid sa tigang-tigang gina sa patindugon. Ano pila ba ka buwan da? Wala ko bata nga inana. Hindi ka kawan nag-abuta gina si digdo. Ano panglaba ko ba? Kaya ko na naman iyang kisi-kisi. Kulba na iyang kulba ko ba ko ta kabalo. Umuganida ni Tio. Na may banta. Banta bata ako. Aha. Bata iya ka ng pila kaon. Wala basta ni mo sungitan ayaw.
Awa di siyang. Sangitan ito kan. Lalala pa. Kung siya mura na ang ba? Lalayo lagi niya ba? Oh. Hindi nga. Kinsay mo ipeskwil lamang? Si Gia. Kaya tak ko kinsay ka to. Pero lunga na nila. Kan bikin si Raya. Kunin ito mo na ito ano? Pag ano ba? Iya, kamu mau gitu ya. Hindi lang nagtawa-tawa pero Ayan na sa pagkailak doolan sa pinagpangitaon. Bag, imo na pakanon na lang. Wa man lang painumakok lagi ang. Dapat pangitaon na. Kaya sila magkaon. Dini dito sila loy-loy nagkanya. Datong festival nga, dini sila ang timerse. Na diya sa kina ning ling oh. Ah, ito nga ini. Dugang na oh. Mana? Gamay mo yan. Ito ano kayo yung papel? Laba man nakalitson man mo yang. Diyan no. Kaulit mo yung dagto na. Kita ano si Gugong? Diyan mo ito kabuk kilada? Pagto ka bed court, ini siya na. Diyan no. Ulit na mo. Gugong o. Sa, o ba nito ito balik ka dito? Ano yung jano dito? Dito at iya manabalay karang atbang na sa outlet sa kono kanang kon ba katong tubilanan bitaw ninyo diya sa paagi sa kono kanang Kinte? hindi sinter kada ba na outlet diya kanang atbang yan nabalay. Ah. Bang sa center. Naon sa may napalit ni Bayang na to yang. Ang kutsilyo, tag-20. Dagok niya kwarta. No, lisod sa din. Nagkapalit break ka, nagkapalit break sa kutsilyo. Ito ba nakukutang yan, Timartira yan. Palit ka lugar? Kitman sa'yo mo na palit. Ay, abo, yan de Mercy to ah. Kuha sa isa doon ito kabuk. Gusto mo yung kuha tindong. Dagok niya kwarta baka 800. Tagaan pentata 200. Tagaan matata. 700. Masin to siya. Atiki. Ang sasan daw. Mm-hmm. Siya, ano, ito kung gapon. Man-indol. Kabulan Ang niya order, sige kita kuha sa hina. Hindi ano, di kabidan din. Nami kay magpa-enroll nami ni Bonsoy. Bye-bye. Dani may nagapit ila niyayang kay Nani Udto niya. Salamat Degleng sa imong paniod to. Bye-bye Ling. Bye-bye. Bye-bye ka na. Ani nami yang oy. Kay wa na talisayan pa ni ah. Anong sipat na bata? Bata nga sipat. Susuwa sa talisayan guys. Dari sa talisayan padulong unta mi didto mag enroll ni Bonsoy pero unsa to so? Walay registral office no. So ugma na lang kuno sa Lunes ya. Hapon na magudpod ni sa Biyernes. Nya kay naa naman mi diri sa Baling ay sa Talisayan so naay gipadala si ate from USA. No nagpadala gyapon si ate bisan taliwala sa na siya mga problema nga giatubang nagpadala gyapon sa namo. So daghan gyapon kayong salamat sa ukuhaon na lang dai namo. Daning emailer sa Talisayan. Daghan kayong salamat eh. A few moments later. Berta nga katong gipadala ni ate nako na nako ang gipadala nimo pang alawan sa mga bata no. Daghan kayong salamat ate. Daghan gid kayong salamat sa tanan. Okay ka ang okay ang tanan no.
basta labi na karon sa na imong gipang sagubang diha ti. Wala jud dalain amo ang matabang nimo pag-ampo lang jud na maka-okay na ang tanan. Wala ihatag sa Ginoo nga pagsuway nga dili niya dili na sulbaron, so masulbad na natin dili pa lang karon. Sabi na sa mga kana karon ang imong mga gipang atubang na problema, no? Sabi sa health, sa mga naapay daghan nga mga kuan, mga pagsuway ra na tanan. So unta maoki ng tanan ti now unta. Diri sa Talisayan guys. Kaya sa Balingon, gamay kayo ang Balingon. May 7-Eleven. Yeah. Ang katong abangan na mo sa nini para ni Princess ato ara gihatod ni Bunsoy. So guys, nakauli na di ay mi tuwa si Bunsoy, wala siya na enroll kay walay kuan kanang dito ignon niya oy. Registration office close na kay ugma. Yan ang palit ang kupan, wala ko nakabidyo dito kay lubat kaya kang cellphone. Yan, isda po ni. Nice. Paborito ni sa mga bata. Nato. Nato naman. Palit ko guwan po. Yan, isda dahil yun. Buhari ko ito. Nakukuan man mo. Butang dito. Ma? Ibutang sa dito. Ang bit mo yung butang. Gani din akong PC. Ay, palit ko kuan day oh. Bayo G6 pikasin. Ya, PC. So, isar de ako. Nay bugkos bantay jud mo sa Lunes kaya ako gipang abri man sa klase sa Lunes. Balik na lang ko dahil ko kanakot. Ahos ug kamatis. Jay paglakawa jay ha. Ya pinakgi. Kuato. Pan, nalagi ko ang. Muna ko mo. Tanawa ko no radto. Dali. Kapoy ko nya day ko nito kay nag-burn out man gud. Nang unam ko upload gani edit niya wala day nakakuan. Unya kay ang payong wala man ni payong kay nga bali naman to. Hinayon lagi ninyo bi. Di ta nagud mo otro palitan. No. Salamat kay ate. USA. Ha? Sa maskin na akay mga problema di ate. Naagyapon imo gyapon migi ko anan pero okay ra kay kuting sa imong mga chat kay unahon magini mo syempre unahon gini mo ang kinakuan kana ang imuhang mga problema labi na sa health bitaw nang maulian unta din kanang labi na imong mga problema karon nga nagtuyok sa imo mga pagsuway ra gid nati wala gid milain ikatabang nimo ang pag-ampo ra matabang nga mig-ampo nimo kay unta maoki ang tanan kay wala ihatag sa Ginoo dili na Diyan sa payong ma. inyo ni ayo na inyong kilabti niya nagpalit taramin ko dahil ko sa yan ni Princess na kuwang Len. tanawa nana kay duha dito da ay mo kuya sila ra dan 3, 4, 5, 6 walang unom. Salamat kay ate be. Salamat sa atin from USA. Ipalitan ko naman dayon na sila ka. Naman lagi kuwang ko na ugma pa ko magpadala sila. Kana abot ko niya naman si ate. Pagabot ako dito kay naman ako nabasa. So tuwa rin kuha na kinakatubong naman. Ilupad para sa grade 11. Daghan kini salamat sa tanan ate no. Kay yung share tanan. Muna ko ng Hello guys, manihapon day mi. Si Princess, out jajay. Nami unsam niya. Tinapanan. Kato tinuwa. Katulato. Tura nagkaon guys. lato na siya. Ano guys?
Sabagin ka? Asa si anong TV? Nga dito. Ha? Naglang ko ba? Sa? Sa nilang nakuan. Ini. Ano sa'yo? Discount. Ano man day ma? Magpinit na yan. Suko-suko mo. Bakit na ako loto mo? Mukbang. Ang lagurot na eh. Narbay sila din ninyo dan. Ano sa'yo? Ang kita pa. Hmm? Ako tara po. Daghan pa yung kayo ng butang suka. Ang sarap. Kapatid mo ba? Ulam daw buka. Ha? Ipasok. Ulam daw buka. Hapon to guys. Ang consulting sila. Tutlo ka. Number 3 ka. Antay ka man ha. Bukog po ni siya. Saman ng kulani kanay mata. Gana.
Ako nang di mo jay. A few moments later. Yung gabi sa atong tanan. So, karon day, naanapod mi diri ila ni Auntie Inday, guys, na nagpo. Ka-birthday man niya yang salta rin dito si Loy. Tuwa Santi Mirasi, humana silag pangaon. Nya naapod si Buntit o naapod ilahang sudan diri, guys. Manok kapidirito, Bisaya o adobong manok Bisaya lami gong adobo no. So, over data kay naay kuan naay kontra ni YT to apod si Bunsoy kaon pud siya kay lami laging Bisaya nga manok. Adobo na og fried chicken paborito kay sa mga bata. Napoy bulanghoy, guys, lami kay sa nga tanan, so kaon din na pud ta diri no. Kaon ta diri fried chicken siya nga Bisayang manok. So kanon gamay kaon ta og daapod siya bihon na pang pataas ang kuan pataas sa kinabuhi. Mga unday ta, guys. Nagkaon ta siyang handa ni Yayang. Tawa lang dahil naman nang nag-birthday, guys, si Yayang editor ni Auntie Inday. Kaon tarani. Dami mong Bisaya nga manok. To na si Loy. Ang Loy, ginhawa na dito niya aganhi din ni kung nagdito na lang. Tawag ng isang chika to Tuka ka kasi kabalo. ang kwarto. Ha? Tuka ko yung kwarto. Diyan kami. Bayang nga. Kira. Ano kayo? Nabukay mo lang huy joy. Kinsa na tagiya? Iya Gloria. Lami dito. Buray gikaon na ni Mirian. Lami dito. Wala ang sounds na. Guys, magkauntag bulanghoy. Birthday din ni Yayang nag bambang ni Disney. Ngayon na lang sa ano. Na fried chicken nga Bisaya nga manok. Napoy in English, guys, na adobo. Bisaya na. Ang kana. Alaon sa ni bihon. Napoy bihon pataas sa kinabuhi. Basta lang. Magpuan man din na siya basta nga iya birthday. Akin kuan na siya. Bitaw no, mas kuan pang agasyaan pa noon na ay. Tulog na dahil chay. Wala siya nagbalit-balit. Ang sabaw, ang ko. Kuan na ko sa kulingan. Gaya ko buo. Ang sabaw. Naa si Joy o si Loy, guys. Wala si Jay. Humingaw siyang papa. Yung ate sa istorya. Ay, lagi ginalitan. Ayaw na lang gud pag-uli. Malita, Jay. Hi guys. Punta pa sa